Ay, Good morning ba kayo? advance happy new year. Ni damagam kape ko. Uy, yung timplaan kan ba kayo? Kasta ka kalab. Yes. Advance happy new year ni. Manungal dawan new year. Di siguro, dani garod barong nga tawunan. Agsuka man titawunin ba kayo? So garod ko di ka pa nagsuksukat. Yan! Yun na, dati yan. Lakay. Hintadan sama adi bonus yun. Kaya mo kartagam naman. Kwarta! Ano ba yan? Anong ti kwarta? Ay naapo bakit bigbigat? Lo. Kini dandani ti New Year napanagarod agpalingki damdaman kini duwa lang aldaw New Year marigat agpalingki to no bigat man agad agumon nga taon di ka makasingsingi. Okay, manaw ti ka sa pulam bakit? Ikanak ti 3,000 na kay. 3,000! Well, 3,000 bakit? Ala, 3,000 lang. Nagtakkel man, ampay. Anwam? Kaya panak agpalingki na kay kini ano bigaten 30, 31 New Year to. Ampay ha, anya ti palingkiam bakit? Damag kay angat. Talaga dati nga lakay ko nga hanga updated. Baro nga tawon, apanak garod gumatang ti bilog-bilog. Kaisok ano ti pang paswerte nga pang sabat ti baro nga tawin. Ay na? Pampaswerte? Ay na, apo bakit? Nagalaam manayin ti kasta nga pampamatem nga pangpaswerte dagita nga bilog-bilog. Isungarod ka no, ti pang paswerte lakay, nga pang sabat ti baro nga tawon. Isu ti pamati dagiti inchik, ka mga datos nga, mamati tayo mo. Ano ngay, maging swerte tanto to no 2024. Ay na, apo bakit? Nagadulaki di dagita nga pampamatiyaw. Ampay, inchik kaya? Napula kay, isungarod ti uso, no kasi nga baro nga tawan. Usaw? Ay na, dayta ti uso gamen. Iso nga isumat ti aramidan niyaw. Ay na, apo bakit? Kawan alakay, tapnon income Nakit di. Ampay, agpaabak ka kini kumaritoya nga nakagatan ng tibilog-bilog na. Nga? Dimpay mat amuti. Mat pangapanawon. Ay na, apaw. Ta inaramid yo pa nga talaga nga kuntisain bakit? Nyata padamihan ng bilog-bilawg. Ay na, apo bakit? Dayta nga pamate. Gastos lang dayta bakit? Nga. Gastos lang dayta. Amom bakit? Uray pa'y gatangem am amin nga bilog-bilog dito'y lubaw. Nusadot ka, amalat ka bakit? Na. Nagadulaki di nga sa umon. Dimpay la ibagano, dim kayat. Ay na, amo nga datayhan ko kaya bakit? Yung nay, kita mata. Adupay tirumbang nga paggaston kayo bakit? Yung dagitang nga bilog-bilog nga pakikungkuntisan kini ko marim matuyang. Ay na po bakit? Amom duray awan ata nga bilog-bilog bakit? Amaw. Swertita dato'y umay nga tawon nga 2024. Sa ano ko magarod nga maging swerte ka ka di kanto pa agida sarti bilog-bilog dita. Ay na, apo bakit? Di pang pasirte swerte. Talaga swertita dato'y umay nga tawon nga 2024. Ampay ko na ma. Kampay ko ma. Amom bakit? Dato'y tawon nga 2024. Ke Year of the Dragon. Mamati ka mo lang gayam ita year of the dragon kalimkiat na bilog-bilog. Dato'y nga tawon nga 2024. Daytoy ititawin nyo nga dragon bakit? Nya? Kaya mun samot ti mabugaan tinapudot nga kapit ang mariinam ti hasik ti dragon bagbagam ta.